si Camina Trifon Morales and then my partner Japan ako dari Suwan dito yan. Don't forget asap yun na always say a prayer nga ito pagpanulan yung unas na nga ito na mga magagam. Thank you kay Lord sa mga ka ng grasya. Thank you kay Lord. Okay, o kung sa rin ipibaw din shout out ako sa makaliyot ito nilipita sa isla pangan ang pungon magkita tapon diya sa Agosto no doon na tayo pasundayagan rama kini ubos kini sa pagdapit ni Konsehal City Councilor Lapu-Lapu City Montor Tatoy Puhon. Okay? Sa isla Panganan Lapu-Lapu City. Okay, wapang ibaw yung usapit sa Agosto. Layo pa. Okay. Ano kisunan? Ang sa tampo ka rin ng hatagan ng pagtagano, pinadakin sa kababae. Ano patago lang sa nga ng Linda. Kinigibatan ng dua sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan, ang atong sindan, si Linda. Problema bahin ni sa among yuta ubay nga giprinda ug kun ngano nga na problema ko ani ingon man gud ini ang mga panghitabo basta't kasama kita walang magagawa wala nang aanahin pa basta't kasama kita. Gang! Lagi kita kasama ka. Chat si Manilul po ni Maway. Pabulion ko ka diyon sa probinsya. Kaya doon na mo problema sa baron. Ha? Oo, pabulion ko ka. Ano kay problema sa? Kauliya dito. Ako sa imong pangutanon ni naon. Ako libantay sa mga bata doon. Sige. Hala, naunsa ka des nanay. Nugi kulbaan, manhinuon ko. Ay, pagampun na diya. Nga di kayo dako ang problema ninyo. Sige dong. Mag-andam ko para makagikan ko karon. Okay, sige gang. Gikulbaan ko pagkasayod nako nga may problema sila dito ug mo ginasudayon sa pangunahuna si nanay nako. Unya sa dihang naabot nako dito. Naday ka. Kuyawan ako nay. Uy, abi na kong naunsa ka. Dugay na day ka nakagawa sa ospital. Oo, dugay na. Unya asa pa may problema? Nag-chat mo gud si Manoy Dulpo ko paariun ko kay naay problema. Ay ambot anak nila oy. Sila ra may nag-ingon-ingon nga naay problema. Sige lang nay, kay mangutana lang ko ni Manoy Dulpo inig-apot. Naday ka. O Manoy, kay nag-chat man ka. Unsa di problema nga imong giingon Manoy? Day, naibaw ba ka nga nasakit na sa nanay? O gidaan mo sa ospital? O, karon pa ko naipaw. Wa man mong masulti na ako. Di mo rod gustos nanay nga sultihan ka kay basin niya og. Unya, nituman sa diay ka. Pero okay naman siya paminaw. Unya, di mo kwarta nga gibayad para sa ospital ni nanay. Mao na problema na toron. Kaya para mapa-hospital na mo si nanay, iprinda na lang na mo ang atong yuta o bahay. Unya karon, palimot na may tungod sa daghan pang mga problema na talagang ana mo nga karon man da ito ipalukat ang bahay o yuta. Karon man ito amusaan. Ha? Oo. Kung sa kabuuan ng allowance o dili malukat, rimatiko nila ang bahay o yuta. Tinuo ko yung taon ninyo. Uy, pila may pagkaprinda ninyo, anak? 50 mil. Kaya mo maligibayad na ito sa ospital. Kunya ang sobra, awa mo tambal. Kinuo ko taon ninyo. Uy, unyag marimati na. Asa naman lang mo? Oh, ano na may kilit sa pa? Asa ninyo, nanghuam lang sa unta mo. Nag-loan mo. Tabangin na may ani, para malukat na ito itong yuta. Anya? Ikaw may mayong pagkabutang. Ikaw yung makasulba dahil eh. Pita, uy. Sunod pa, ayaw ninyo dali-dali agprinda ang yuta. Balag magkautang-utang, dili ka ng yuta. Kay malimta na to na kada kong rimati ang atong yuta, marimati na. Lagi-lagi. Dili na may taburay. Saan na naturo ang magkami mo imulukat na. Wa mo yun may kwarta. Sige, ako mulukat, anak. Pero ayaw na gano'n yung iprinda, ha? Lagi, sure. Promise.
Yan na magpataka nila na mahitabo. Sige, ako'y lukat, ana. Pilay lukat ato? Ako na lang yung gilukat ang maong yuta. Niloan ko para malukat ang bayog ang yuta. Unya, nakagawas na si nanay kay nabayra naman ang ospital. Unya, Oh, nga day. Musta naman sa nanay dito? okay naman. Kaya noon. Nga, sa problema nila dito. Ang problema nato mo ang problema nila dito. Ha? Ang sa Rimatihonon ang bayog yuta kay ilang giprinda para pa-ospital ni nanay. Okay ra. O, banday giwalds-walds sa kwarta ka. Ha? Pamangkahan nila giwalds-walds. Gamit nga taon para ospital nanay. Oo, pero ang problema kayo kung mamalukat ang bayog ang yuta. Unya, rimatihonono na. Karaan sa ta. May noon. Sa! Ginoo ko, wag ilamit. Karaan lagi. Ningon ko daan. Pastilan niya. Saan na to, ani, ha? Malukat ka to nila? Di gyud sindo kay wa taon to yung mga tarong trabaho dito. Mao ako na lang mulukat adto. Karaan na sabi. May noon. Sa! Paghay. Isa ni palukat to ni mga to. Mawa man to yung mga tarong trabaho mga tao dito sa amo. Mao nga ako na lang, mulo na lang ko para malukat to. Abida. Pilam sa ipagkapirinda to di ay. 20,000. May noon. Sa! Ay, wala me. Bungo sa ito. Wa milaing nahimo gawa sa pag-loan na lang. Unya mao to nalukat namo. Akong gitipigan ang titulo. O gibauran ako ang akong maguwa nga dili ipaprinda pag-usab. Nalimot ko nga anniversary di ay namo og sa akong bana. Unya, Dong, pasensya na gid ka dong ha. Gamay ra gid kita handa para sa tong anniversary. Unsa ang gisiguro man gud na kog lukat ang yuta. Uy, Lima na rin. Noon sa ba? Pwede naman ito mag-celebrate. Sa gamay rin. pero ay kabala ka dong. Kumpleto gihapon ang barkada. Aha? Naa sila. Giimbitar na ko sila sa atong anniversary ug aron mag-beer call ta. Mo ba dede? Uyason sila. Ay nara sila diha. Nahibaw ka nag-unsaon nimo sila sa pagpatapok. Usara ka! Birkol! Magtapok din na sila. Happy anniversary, pre! Dito! Pre, happy anniversary, pre! Salamat ha, salamat. Abtika gini nyo. Day, ipagawa sa gilang paborito. Katubog daw kayo nga San Miguel Pilsen. Ay naras na pindong ay naas ice cooler. Bugnaw na kaayo na. Wow! Okay, di ba? Among ipaabot. San Miguel Pilsen. Sarap lagi kasama. Mga bata, San Miguel! Unsa pa ikipabuti nyo? Abli na! Kali! Mga batang San Miguel, beer call na! Yeah! Beer call! Beer call! Bisan gamay ang among handa, lingaw gihapon ang akong bana uban sa iyang mga barkada. Kay naaman ang San Miguel Pale Pilsen. Mao nga nalingaw lang gihapon ang barkada. Unya nang labay ang mga adlaw. Uy, Mister, ikaw mo ko din eh. Ay, oo, nasa Linda? Oo naman ang. Kadiyot ha? At least, dali. Dali. Lingkod sa diyan ha, kay tawag ko na ko sa Linda. Linda! Nasa Lister, day! Nang, kumusta? Ni alagi day, problema gamay. Uy, unsa may problema? Kuan lagi day pa, si mami ni mo, wam na maguna ka trabaho good kay nataktak. Unya karon problema mi kay watang mi bugas sa bahay day. Pwede ko kahuam ni mo kwarta diya day? Hala nang, wag ito'y problema, ana. Kay ako, di man siya kumudaw ninyo, ana. Pero karon sad ko, naglisod man sad ko, kay nagsige pa baya og bayad sa akong gilon. Tungod sa gilukat na to, nga titulo sa yuta og bay. Mga naglisod sa chud ko ron. Kay ako magipaninguha nga malukat to, kay sa marimati to. Unyag marimati, asa mo padong. Ug wa na mo'y kapuy-an, asa man mo. Mga gisiguro dito na ako. Wa ka kay kwarta diya day, bisag usa ka libo lang. Nang nahibaw baya ka na ko ha nga di ko mobalibad.
Di man gani ko mistil nga pangayuan pa, mahatag ra man gani ko ninyong diretsyo. Pero karon lang, naglisod ni tungod aning loan. Tungod kay nagbayad ni anak matagbuwan. Napasensya na lang yun kaayon nang. Pero sige lang, ay lakabalaka na may bugas na mo diha. Tagaan tila kag bugas. Hinasa yung mga linata diha. Pero kwarta imong gusto, wag yun. Usoy gitahon kay Minang. Mao nga, kana lang sa ha. Oh, tadas manang nimo? Oh, to ana. Problema to, ha? Manghuam na yung kwarta. Manghuam. Yan saan mo na nga. Siguro na to sila. Nga kita sa nagliso diri. Nagliso ba yata tungod nila? Pida sa nanonood sa taon na sila. Hindi naman sila makabaom ni kay sikay po gila. Ay, ba't anak nila, uy? Pagtarong ka ni mo balibad. Oo, uy. Gitaron ako sa pasabot. Ako pa manggani siyang gitagaag bugas. Mga 5 gito ka kilo. Ako pong gipadad-ag linata para sudan nila. Syarog malaing gihapon sila ato. Ay, ba't lang no? Di sa inyo nga, taas-tas tungkuhan ka. Sa akong tanaw nila, no? Nga, murag, di ka mo maikog. Di ka mo umuo. Dung. So, ang nitabo na, balik-balik no na sila din ni Permi. Tanawa niya, ingna ko bakakon. Dung. Wagid masayo pang akong bana. Nagsigiguan ang akong igsuong babay. Nagbanus-banus nag akong maguwang laki. Unya karon murag nireklamo na ra bang akong bana kay murag nagsalit na lang gid sila namo pa. Unya, Ina na mo magsuon ba? Ikaw magigsuon nila. Sulti na sila nga. Dilitan na nila maghangyo. Matag na to ang ilang mga kinanglan. Dili ko to dato diri. ay, mawala kitong uy. Yung naanaron na naada na sila. Murag permi na mo manhid ni mo ayo. Porbida. O dili mo kwarta. Bugas, sudan. Porbida oy. Madugay ani. Kita naman may kanonan ni day. Ambot yun, saon ko na sila dong uy. Sugod karon. So ay ko balibad. Balibari sila. Oo, dong. Ako silang prangkahan. O sige. Dili ni maayo ilang gihimo. O sige. Kay ikaw sa sultin lang. Kay lisod ako yung sulti. Kasi makasulti tag di maayo ba. Muna ikaw. Gyon kay igsuon mo ka. O lagi, ako'y bahala, ana. Nakasabot ko sa debate sa kumbana kay siya ba yung mikayod ug maayo para sa amo. Nya siya kay bana man ako, ang ako tabang-tabang ra gid ning ako niya. Unya, Ay, wala lagi mo balik yung mga igsuon din. Di ba? Badus-banos na sila. nauwaw tingali kay ako namang giprangkahan. Maayo. Kay wato niyo prangkahe day. O siguro, nana sa turod. Da, bahalag may ubos sila nako eh. Maog yun. Sabi lang day. Saan ang text ni mo? Kadit sa... Ay, si Manidulpo. Ang sa'yo yung text? Huwag na sad. Palabay, pila ka buwan, palik mo day. Dili dong uy lain man iyang text. Oo, saan mo na? Ano saan naman yung mga tauhan na uy? Ano mo day? Kaita ani nila uy makalagot naman kini sila. Eh, ano sa'yo problema, ha? Naprinda na sa din nila ang titulo sa yuta hasta ang bahay. Sobra naman nilang gihimo uy. Di na kini maayo. Kalma lang diha, Linda. Di magkwait. Nakautang-utang nagkukungari. Tungod anang yuta nga di marimate. Upagay ko ka-impas sa kong loan. Para lang malukat ang primerong prinda niya. Karoon giprinda na sad. Bida. Ay, naglukat ta. Dili dong. Di na ko, di na ko lukaton. Bahala ng marimate na. Pero marimate, asa man na ako mga igsuon. Si nanay, asa naman lang. Bida. Usayan nyo dito, ha? Ay, klaruhon ko gini sila. Wa ko katuk atong higayuna kay naaragid nila nga akong hunahuna sa akong mga igsuon kung saon ako sila sa pagkasaba. Mga maguwang ra ba unta ni nako. Mo nga sa dihang ni uli ko nakigatubang gid ko nilang duha ni Manoy Dulpo ug Manang Esther. Unya, ay unsa naman sa kalakihan noy? Di ba nagsabot naman ta ninyo? Gilukat ko ng titulo aron dili marimati kay ug marimati na kamo nga namuyo dinhi maitsapwera man gid mo. Mo na nagkalisod-lisod ko gipaningkamutan gid ako nga malukat kay kamo may akong gihuna-huna. Unya karon iyo na sa giprinda nga wagay mo mananghid ako, wagay mo magpahibaw na ako. Uy, Linda. Dahil siguro mo manulti. Oh, Tiyalig na limot ka ha, mga maguwang nini mo. Mo nga hinay-hinay ang sinutihan. mao pa. Abi kay manghud bang ko, kamo-kamo na lang gyud magsabot. Di na lang mo pahibaw na ako. Unya karon nagka problema na manawag mo na ako.
Nagtuo mong nalipay ko ninyong gibuhat? Wa man oy, wa manang. Ug unsa may gusto nimo? Nga mangayo mi nimo? Nga dili ka man muhatag? Mao nga among giprinda. Kay parehas mi ni Rodolfo nga nakalisod na. Midol bitaw mi nimo? Pero dili man ka matabang namo. Mao nga wa mi laing gihunaan kun dili iprinda ang maong yuta. Unya giunsa man ninyo ang kwarta? Di ko no be. Sultihi ko no kung giunsa ninyo ang kwarta. Gabay na kayo ning yuta nilang nanay tatay. Dapat unta inyo ning ampikan. Unya karon na prinda naman na. Rimatihulo naman na. Unsa o man na? Lukatan na ninyo ha? Kamoy lukat ana. Kay kamo mo'y nagpahimus ana. Og dili ninyo malukat, problema na ninyo. Wa na mo'y kapuy-an. Sinanay ko haon ko na. Ako nang papuy-on sa bay. Og kamo, mag-iyahay na lang ta ninyo. Man akong problema ron, kay maluoy pud ko sa akong mga maguwang kung pananglit marimati man gani ang bayog ang yuta. Mag-uulso ko magkunahuna kung asa unya sila, narabay mga bata, maunsaon ko man ni sila. Unsa may akong buhaton ani nila, tungod ani ilang binuhatan, sila'y nagbutang sa akong problema ani. Kapoy kaayo, wa ko kaimpas sa akong loan, nya mulo na sad ko para ilukat. Anawa na, mapatyan ako sa akong bana ini. Unsa akong buhaton ani nila? Unsa man og kamo ang pasultihon? Linda. Hello, Ate Pres! Good morning, good morning! Ate Jiden, good morning! Ate Pres, good morning yan. O sa tanan ito mga igsunan po nga nanginom sa ato ang the best kayo nga Panyawan Coffee Mix. Thank you kayo ninyong tanan ha. Sa tanang mga opisina karon nga mao na gigamit ang Panyawan Coffee Mix. Kay di ta magduka, lagsik ta pirmi, mahuman na itong trabaho, di ta katulgon tungkol sa pag-inom na to sa Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo ninyo diya. Okay, Ate Pre? Okay, pasalamatan sa nako ag tanan. Nginig tumar nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sugar. Ayok si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag unay ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inikaon nimo sa imong paniudto, una ka mukaon inom na sa kadaan ug sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. No gyapon, inikabii sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ug sa kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nitong problemado kaayo bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, di na mo mag-anging mag-uul-ana. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimut ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan ito mga kaisunan nga migamit sa ito ang Sed Lenemetuel, thank you gyud kayo ninyong tanan. Kamu na sayod kung unsa ka epektibo nga ito ang haplas nga Sed Lenemetuel nga tinubuwagtang sa panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan, dysmenorrhea sa kababayanan. Kini nga ato ang mga tagkugo magsakit haplasan na to Sed Lenemetuel. Mga ato ang mga katul-katul or unsa mga paso-paso diha haplasan na to Sed Lenemetuel. Sa tanang mga construction workers nga daghan kay mga pugis-pugis tungod sa simento, ato lang ang haplasan sa Sed Lenemetuel. Nga anar na to mapalit sa butika, di ba kayo dili? Butika na yun. Butika na yun. Ito, mapalit ang tinod nga plus Sed Lenemetuel. Wa ginas gawas mga ekson. Gabs, wa ginas gawas.
Adto ra gina mapalit na to sa butika ang epektibo ang tinuod kayo na matudas katawhan ang seed liniment oil. Wa gilas gawas butika. Ato ra gina balik-balik. Butika rin. Okay. O di gali sa Facebook, para gina tubag lang butika, Facebook yung tubag na gams. Oo. Sa butika, o lagi na tanan, di ako ginas gawas. Oo. O sa Facebook gali, bisitahan na to ang page sa seed marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals Pagigsuon ha. O kayo kalimot ka ato i-like ang page mga higala. Magkita ritanan ang mga genuine seed marketing products. O ang mga Panyawan products seed marketing, mapalit na po na to sa Shopee! Mana ha? Muna may ison, ari na kita sa butika o di gali, ulayo ta, watay masugo, sa Shopee ta mapalit. Sa Shopee, butika. Kana, diha na kita makapalit sa atong tinuod nga haplas seed liniment oil. Muna, si Elmer Kanlom o si Dennis sa Biluna sa Hagimit. Ay, ginigat-gamitan kay Gams. Si Timyong Anggana, taga sa buwan. Karon na alang una siya magpuyo sa kalunasan sa RP Taxi ni Siagin. Gamitan na to ha. Si Jason Ors, Urungan, Tagaluwir, Kamparang, Barangay Kalunasan. Okay, atong pambasaw na itong gining mga suki na tigamitan kayo sa itong epektibo ko na kayo nga seed liniment oil. Mama Piring, si Umani, Lik-Lik, Ngiga. O kini si taga-Tabuila ni Gams. Tabuila. Taxi driver ni si Ruel de la Peña. Salamat nga. Salamat kayo sa inyong pagsalig sa atong seed liniment oil. O sige, puminot sa itong drama, Gams. Thank you, kayo tanan. Salamat kayo. Then, Ma'am, Salamat sa kayo ha sa atong mga tigamitan sa Celebrity Project Beauty Soap ug anong aron sa ingon nga ato ang mga panit magpabili nga younger looking kutis artista ug duna po kini mga natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin samtang mag-repair usab sa mga dead skin tungod sa kay dunang sangkap nga gigamit na aning good tayo og papaya extract mao nga magpabilin kitang hamis puti mo gwapa kitang samot mga kababayan ug mo gwapo sa mga kalalakinan tungod kay kini mao ato ang Celebrity Project Beauty Soap dili naman kaning para sa mga babae mga bata mga dagko pwede na so sa Celebrity Project Beauty Soap no unya ayo lamang kamo pamalit sa kay suroy-suroy ha total lamang kamo sa butika unya tan-awon ninyo ang tatak seed marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karugad-lawa. Si Inday Linda, Ate Pres. Linda. Okay, kaning si Inday Linda taon, doon ay mga igsura, Ate Pres, nga di na ito masabtan. Pero meron, nasakit lang mama, giprendang yung taong kuan, kay gasto silang mama. Karon kada adlaw kada hapit lang kada semana or kada buwan mo adto sila kay mga bugas tanan mga kwarta pagali uban nikramo na yung bana kay wa man di man taon sila dato karon di ka usa nga ni ana di Ate Pres ang gibalibaran siyang asawa gipabalibaran siyang asawa gipagbalibaran ng iyang may suon wa na gyud mo ana mao day wa na mo ana kay giprinda di ang titulo Gibalik o prenda. gibalik og prenda umaayo ba kuno ni Ate Pres unsaon mo taon unsay problema ni niya taon unsay ha kadiya ta unsa ba saon niya problema ha problema mao ni ako problema kay luoy sa ko sa kong mga maguwang kung parang lit iparimatil lang ang bayo og yuta nag-uul sa kong magunahuna ug asa na sila Wala na sila kapuyan. buotan sa kayo naro ba sila yung mga bata unya unsaon man nako sabi akong buhaton nilang sa inaaning ilang binuhatan sila sila nagbutang sa problema ani wa ra gyud ko kaimpas sa kong luon taon nya malukat pa kog balik sa yuta sa ato mga luon Prenda na po. Ronda na po mapatian ko sa kong bana Para na ko, gulyat, piyungan na lang na nimo. Kung unsay dahitabo nga, giprinda. Total, nakahimo naman kapag lukat. tinoon na Piyungin na lang, ang kaluoy nimo. Ikuha na lang yun, sana, talikod na lang. Ba, inyo na na problema. oo Sa iyang magawang. mao gyud tinoon na para nako Manaman siya mana Masagtabang. lisod man sad nga ana gyud lang magsalig gyud mo Ate Pres no Mauna, nya, kwarta ko na. Naasay bana good niya. Tingali maapil ang kinitaan siyang bana. mao gyud No, di ba? Munang maikugpag ka. Lisod kayo. Para na ko, piyungin na lang na, pasagyan Sagyan lang na. Oo. oo inga nga sige na kamo may gilupat Lumay na na, paniwala kamo may nagprinda na paniwala na yung lukat Malukat, oo. Oo. Mino ni mo nga, wala ko ikatapang.
Oh. Una ko ikatabang. Umingon sila unya ang saon tani wate kita ba wala ko ikuan lukat tinamo wala kay appeals bayan ani. Sa oras na pres. Sige. Uy. Ha? Di mahimog na. Kaya nga no naman, igsoon mo siya. Oh, gyud. Ikalukat na na, free na nga, wa na ikuan, mabahinan ginawag kuan. Pero, kundi sila kalukat lan, ibutang ta na perinda nila, kundi nila malukat, may mo mag-ilang papunan. Oh, may pa ilanan lang no. Oh, kuan na lang, kundi na lang na, imo na lang, imo na ng yuta. Kana, kung makasabot mo aging imong giprindahan nga punan nila, punin na lang. Mao. Oh, di ba? Oh, ba unsay basa ta diya? Naibasa ba? Ang kaning parte sa sa nga ini una lugar kanang ayaw ta mga igsuon makigsabot yun unta niya no kuno sa mga kalihukan sa kwan pero ang katong unang jud nga pagka-prenda gulyat katong mahitungod sa pakasakit magod pod sa iyang mama. Okay ra to bam. Okay ra to mao tani gingon okay ra to kay nianam sa diyang bana ba nga sige lang ang kanang giwalda silang kwarta. Na unya ang nakadugang sa problema ang unsa man ang kanang ikaduhang prendaron kanang gilukat niya wa pa siya ka kuha na tipres wa pa siya kabayad siya loan karon giprinda siya balik nya iya problema siya ba nasuko naman natural kay mahugman og kanang murag ang iyang maigsuon murag na anad number pod murag pong nagsalig lamang pod niya abuso na po ang ako lang ikakuan din nga party anang yuta adto gimudangop jud sa among abogado kay magkinahanglan gud mga legal nga mga pag-explicar hubad unsa gyud ang balaod anang patingon ana ug unsay paagi nga marimate ang prinda di ba kinahanglan makapirma ang tanang magsuon usahay usahay hindi siguro Ate Pres labi na emergency kay pareha sa ilahang lisa Ate Pres magiprinda ang ilang titulo dito sa yuta nya usa rin prinda mo ba 300 na nya ang nakakauan kay na gipapirma-pirma dito ng mga igsuon mao na tabo gipol sa pirma ba kay numdo mo ka Ate Pres kato si attorney sa pa dili gyud na maprinda kun way pirma sa tanang magsuon dili tabo pero katoy gayon na gipol sa mga pirma mo na nakalusot tabo na ko Ate Pres kakuan numdo mo kani attorney Vince Dixon kamoy anchor niduol mo ko na ako amo silingan ayang iprinda ang yuta nga ningon si attorney kinsa may tagiya sa yuta kana mo prinda siya ra usa ko iprinda niya ang yuta niya sila magsuon duha ang usa to sa Amerika sa ayaw kay kinahanglan ang to Amerika mo pirma sad nga hibaw na to Amerika yang iprinda so kinahanglan jud kuno masayod ako mga igsuon kini karon kay wa makapirma ang siya mao nga ningon ko nga dango pug abogado inday pangutana may tungod ana kay sa akong bahin katong mo print down ta ako nagpatambag ko sa akong papa ingon akong papa nga basig unsa na pangutana o sa dito sa abogado kay iprinda ko no ang yuta kay kami mong ginag-uma nga iprinda na lang namo ang yuta o di ba ipalito namo pag ingon ato ni Vince Dixon pila mga tawo tag-iyay ko duha ang usa to Amerika sa ayaw dapat silang duha na makikatubang nimo ngon ana no so dai kanang naang unsay nga ni ong ni ato ipaambit dire apan kani murag para mahayag-hayagan lang ka kani dire na si biblical aspect pero kung sa legal aspect dangop jud abogado pero masayod ka kung sa joy angay nga buhaton ana ha kay murag kuwang kami kasayuran parte anang na prindar pwede pa din maprindag usab bisag wa pa matibas og bayad sabot basig lain na sa tao yung prindahan so wa matibas wa pa matibas og bayad yung prindar dili ang wa matibas katong iyang loan siya kwarta para ilukat atong giprinda pero katong giprinda nila nalukat tapos 50 mil may prinda pero wa siya 50 mil para malukat ang iyang igso ning taon wa pa kauman og bayad sa loan.
kadang ingon na nga iyang bana natural kay ang bana may iyan na kang galing kwarta ay laman ang doon sa iyang bana. Dula tay ikuan diri dula ko ipabasa diri dai pero dili kay na siya ingog takdo og gyud mura lang mopingis og gamay no. Salmo 49 versikulo 16. Ayaw kasira kung madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili niya kini madala inig kamatay na niya dili muuban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Murag paambit lang ni siya pero dili jud kayo tukma unta sa imuha ang ato lang parte ba kinig mga kabilin ang ako lang gingon gid nga eksakto nga makigistorya kagayo og abogado aron unsay mga legal nga mga papilis himuon ana. Ano sakto? Oh. Kay kadtong nahitabo sa akong uyuan Goliath. Oo. 35 ang nadaw nga kwarta nga hulam. Unya ang sobra data-datahan lang para sa yuta so okay na tong 35. Karon hapit na maimpas. Naimpas na gyud. Karon kinikihaman ang mga apo. Nakuha og balik ang yuta. Nakuha og balik. Ang ilang balay nga concrete giguba gyud. Doy? Oh, kay ang kasulatan nga gihimo sila ra may gahimo nga ay perma sa kapitan sila ra may gahimo yellow paper ra man gani gigamit wala may notaryo sa abogado o gipangita hapit na sa magdaog ang gipangita ang sa abogado. Karon ay sa mo tubang ko mo ilisulti nako kay gibidyuhan kong Mr. Aureliano Bayot. Anya ba? Dangop lang yung abogado kay nabawi gyud ang tanan. Para na ako no, ang mga tanom gud nga nahbilin, ang mga makupaw, ang mga tambis o ang mga saging mo nang hilak og apil. Oh. Tagaluha. Oh. Karon no, ang usang kahoy punuan sa tambis kadtong ugis namatay. Ano ba? Nag-uol tingali apil. Nag-uol tingali apil kay na may panudyon sa among probinsya nga magtanom gani ka kung mamatay gani na nagtanom ang tanom mamatay sa tinuobi na kay ang mangga nga tinanom sa kumanoy namatay. Mo ba? Sadya namatay siya. Sa dihang gilubo ang akong brother-in-law, ang baka nga gihigot dito sa puno as kanang tambis nga Namatay? Di namatay kay gipapatay. Gipapatay ang baka. Pero katong pag-agi sa mga Goliath, nihilak yun ang baka. Di ba? Nakasaksi kita ng mga tao. Ano sa pagilag sa baka? Dito lang yung mga luha. Ano si Victor? Dito lang yun yung mga luha. Pata na Goliath, namatay ba ang baka? Namatay ba ka? Patay yung toyo! Diyan tayo, sinaman pala natin ito naman nun. Kura ko ay puzzle. Tiyon.